Mga unta ninyo mga idol, kung ba itong birahan karon. Kanya nabot tayo gamay nga bulad. Kung sa pa itong dugayan, atak na. Dami ini siya kinamuton mga idol oh. Ito, humo kayo oh. Mm. Dami, humok. Yang kuan ang kuha. Ayos. No. Sabaw eh. Dami yung sabaw. Ang baho ganda na. Nabi kamu. Đấy. Ayos, busog.